ayaw na ugawa sa balay. So, actually guys, kami na ang mo-deliver sa inyo favorite food niyo. So, download Food Panda sa Play Store. So, karon bike ra akong gamit. So, ay bag dili nga dako kay dili kailangan gyud naagi na siya kay kasi masudlan ko og dagan orders. So, dako akong sudlanan di ko maglisod. So, download na mo og Food Panda para kami na ang mo-deliver sa inyo kung asa mo dapit. Okay? So, ang importante sa kanan, bago mo lakaw, labi na sa mga riders o sa mga bikers, mag-pray din. Tara. Wow! Kalindot, mag-bike-bike! Yay! So guys, karon nasudlan ko order. So ato ning i-deliver sa So guys, from Jollibee Manila padulong sa direkta sa i-deliver na to sa Robinson Supermarket, Minglanlia. So kailangan tarong gini pagkabutanga kay ato gini plaster og tarong kay para dili mausik or dili mayabo ang drinks. Guys, nagi time nga ang customer dugay kay motubag pero ang inabuhi man ta ato lang ipaboton sila hangtod available sila nga motubag sa atong text or tawag kay wata ka pala mungod kung naligo ba sila or nag-istorya laing tao or sa busy ba, so paabot tag mga pila lang ka minuto. So guys, na-drop na nako ang gi-order sa customer dito sa Robinson Minglanilla. So dire na sa Gaisano Minglanilla kay natay order kwaon. Kainit sa panahon karon Utang gini mga tagamit ko Grabe ka risky sa nilang trabaho kay dire gyud sa tunga sa kalsada. Nya sila sa mo manage. Saludo Mitcom Minglanilla. Grabe, buutan yun yung mga taga Minglanilla kay ngano. Muhatag yun sila tip. Di sa ingon nga nangay kong tip, pero muhatag yun sila. Ambot lang sa mga nagmotor o sa. Pero usara gino ko masulti sa mga taga Minglanilla. Mga buutan yun sila. Nine to 7 to. Salamat. Bye, bye. So karon balik na sa Jollibee kay naana sa bagong order. So mao ra gini kinabuhi sa mga delivery rider. Labi na sa Food Panda diri sa Minglanilla. Balik-balik rami sa Jollibee, sa Gaisano o bisang asa. So ilista sa nato itong pangalan diri kay needed gyud ni siya. So guys, kung download na mo Food Panda kay kami na mo deliver sa favorite food ninyo. Okay, 5-3 to. Mga yugmig pasensya sa mga customers. Labi na kanang malangan gid mi kayo sayang good busy kaayo. So balik na sa Gaisano Minglanilla kay natay kwaon nga milk tea diri. So na milk tea diri sa Gaisano Minglanilla na pero may kapunit sa order diri niya. Kasagaran sa akong mga orders diri gyud inya murag lami magyud diri nga milk tea. Hi, little tea.
Mao ni siya ang A Little Tea diri sa Gaisano, Minglanilla. By the way, A Little Tea, I'm sad. Joke lang. So guys, order na download na mo Food Panda niya. Order na mo diri sa A Little Tea. So nara sa Food Panda ang menu. So kami na mo deliver sa inyo. Okay? Hala. Thank you, Day. So guys, muli na ko kay murag hapdus na akong tiyan, gutom na gyud. So that's all for today. So guys, salamat sa pagtanaw ug see you next time. Daghan pa kong i-upload mga videos. Salamat. See you.